mga higala, ania kami karon dili aron nga mga warta ni bisan kinsa o dili aron nga magpataas sa among mga kaugalingon, dili aron nga magpakalimpyo sa among mga kaugalingon. Kay kami sa mga makasasala kaniadto apan gikaluyan kami tungod sa iyang grasya pagkapasayloan sa sala. Muna kami ani aron makasulti kaninyo, makapadayag kaninyo sa kamaayo sa Ginoo nga naay kapasayloan sa sala, naay kabaguhan, mga higala, mga igsoon. Nagsugo ang Ginoo, din man dapit ng kalibutan sa mga tao nga maghinusol na. Kay mabot kayo ng adlaw nga pagahukman sa Dios ang kalibutan sa katarungan. Kay ang Dios wala malipay sa pagpakasala. Ang Dios wala malipay nga ang tayo magpadayon sa pagbuhat og dautan, mga higala, mga igsoon. Tanang sala, gamay man ako, kinahanglan nga hinusulan, aron matapas, aron kita makadawat oga kapasayloan sa atong mga kasalanan. Mga higala, mga igsoon, siguro halos na nasayod nga ang Diyos may ugnaon nga si Jesucristo na lansang sa cross sa Kalbaryo na wala yung hamiling nga dugo, pero wala sila masayod, wala sila kasabuhin sa dayoy katayuan ni ini. Kaya ang kamatayon ni Jesucristo sa cross, wala ka na maghatag og lisensya aron kita magpadayon sa pagbuhat sa atong gusto nga buhaton, aron kita magpadayon sa pagpakasala, kundi ang kamatayon ni Jesucristo sa cross nagdatag ka kusog aron kita maka-overcome nining kalibutan, aron kita maka-overcome sa sala, aron kita mabago o magkinabuhi para kay Jesucristo. Kay si Jesucristo namatay, dili aron nga magkinabuhi kita sa atong mga kaugalingon, kundi para kaniya nga namatay, mga higala, mga igsoon. So inaayat dili na sa baliwalaon ang bugmod kamaayo sa Dios, kay ginaabusaran na lang kini sa panahon nato karon. Kaya mga tao nagpadayon pagkadautan, gibaliwala ang kamatayon ni Jesucristo, gibaliwala ang hamiling nga dugo nga mo'y makahugas sa tanan natong pagkadautan, mga higala, mga igsoon. Dili basihan ang imong religion aron ka ikaw maka-adto sa gingharian sa langit. Kay sa adlaw sa paghukom, mga higala, mga igsoon, dili ta pangutanon kung unsa ang atong religion, dili ta pangutanon kung kinsa ang atong ginikanan, dili ta pangutanon kung pila atong kwarta sa bangko o unsa ang atong profession, kundi hukman ta sa Ginoo pinaagi sa atong mga binuhatan, maayo man kini o dautan sa iyang atubangan. Mga higala, mga igsoon, gikinahanglan nga kita mabago gayud nga atong tumanon gayud si Jesucristo ang iyang mga pulong. Ningon si Jesucristo na kung gihigog mo ako, tumanon nimo ang ako mga sugo, daghan magaingon nga love nila nga gihigog man nila si Jesus Christ, apan gibaliwala nila ang sugo ni Jesus. Dahil gala, mga igsoon, nabingon pod ang Ginoo nga dili tanan nga matawag Ginoo makapanunod sa gingharian sa langit, kundi kato lamang nagatungan sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit. Unsa man kini ang kabubuton samahan nga tuwa sa langit, kundi atong tuhan tumanon si Jesucristo, buka na ang kabubuton samahan. Mga higala, mga igsoon, dili kita palimbong. Daghan karong gatudlo, daghan karong gagayas nga mga mini nga propeta, daghan kayo mga religion nining kalibutan, apan wala din na ang kamatuoran ng kalawasan. Si Jesus lang ang kamatuoran. Siguro daghan na katungod niini, Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. Kung si Jesucristo ang kamatuoran, siya ang atong paminaon, siya ang atong tumanon, dili ang leader sa religion nining kalibutan, mga higala, mga igsoon. Si Jesucristo may anhe
diri sa kalibutan more than 2,000 years ago. Wala siya magsugo nga magpa-members sa bisan unsang religion niining kalibutan, kundi sugo niya mag-inoso kita. Repent and believe the gospel. Buka na ang sugo preaching ni Jesus Christ, mga higala maigsoon. Dili kita palimbong, labingon ang tulong sa Ginoo, ang dili matarog, dili gayod makapanunod sa iyang gingharian. Bisan pa ang mga kawatan, bisan pa ang mga chismosa, bisan pa ang mga lalaki na tigrelasyon sa ilang isig ka lalaki, bisan pa ang mga babae nga nakigilawa sa ilang isig ka babae, bisan pa ang mga nagapangtanapaw na mga asawa, nagapangabit pa, bisan pa ang mga nakigilawas-gawas sa kaminyoon, bisan pa ang mga palahubog, bisan pa ang mga nagdalag mga anting-anting, bisan pa ang mga nagatamarang, dili gayod makasulod sa gingharian sa Diyos. O bisan pa mga tigsimbag, mga Diyos-Diyosan, nag-idolize ang mga artista, athletes, sports, dili gayod makapanunod sa gingharian sa langit. Daghan kay kagsala nga nahimo sa Ginoo, mga higala. Ug naibayad ka na kalaglagan sa impyerno nga ikaduhang kamatayon. Ug unsa ang atong gitanom mo sa mga atong pag-aanihon? Kung magtanom kag kadautan, ani kag dautan, mga higala, mga igsoon. Naibayad ang tanan natong ginahimo nga dautan. Sinahot habang nanap ang grasya nga libre natong mga dawatan. Samtang nagaginhawa pa kita, makadool pa kita sa Ginoo. Ang ginahanda mo pasaylo nga bago ka nato. Ningon ang pulong sa Ginoo kung atong i-confess, isugid nato ang sala nato kaniya. Siya matinumanan gayod nga pasayloon kita ug limpyuhan kita sa tanan natong pagkadautan. Muka na isaad sa Ginoo kung ikumpisan nato kay Jesus Christ, kung sa Ginoo ta mo dool mo tawag mangita kaniya, mga higala. Hinaot, mga higala migsoon, nga atong paminayon, di lang paminayon kundi atong daraton sa tibok natong kasing-kasing ang tulong sa Ginoo. Nga muna atong gikinahanglan ang tulong sa Ginoo, may pagkaon sa atong espiritu nga maghatag o kinabuhi nga katapusan. Dili religion ang atong gikinahanglan, dili denomination, kundi ang tulong sa Ginoo nga may makalimpyo sa atong una-una o kasing-kasing, mga higala, mga igsoon. Nagingon si Jesus Christ sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, si bisan kinsa nga madungog ug mutuman sa akong mga tulong, dili siya makakita og kamatayon, kundi makabaton siya kinabuhing walay katapusan. Mao na ang saad ni Jesus Christ sa mga taong mamati ug mutuman sa iyang mga tulong. Si Kristo ang kamatuoran, ang iyang mga gisulti matuod gayod, ug mahitabo ka na karon in these last days. Daghan na mga pinailan nga ng gayas, mga higala, nga gingon ni Jesus Christ sa Matthew 24. Nga usa siya magbalik na mga may tabo nga mga lindol sa iba't ibang lugar, mga ugong-ugong sa gira, mga sakit-sakit nga nahitabo mo kayong pagkagaya sa coronavirus. Nga ginainyo nila nga delikado na kuno, didlid na kuno, apanda na rin sila'y gihimo, giplano mga higala na igsoon, mabuot nila tuslukan o buta nga makadaot sa lawas na dili iya ka na sa Ginoo, dili ka na may protection ka nato, kundi si Jesus ang makaprotek ka nato. Siya ang rock of salvation, siya ang atong saligan. Kasi bisan kinsa nga mosalig sa Ginoo, ang Ginoo wata kayo og protection, dili ka ng mga butang nga di ka maalamang sa kamot sa tao, di na to angay saligan ang kanina vaccine
nga buot nila itusok sa bukton sa tao, mga gaya nagsoon. Nanagita sa mga ulahing mga adlaw, hapit na mobalik ang Ginoo. O sa pagbalik niya, dili na sama sa usa ka kordero nga mamatay pausab sa krus, kundi siya mobalik sama sa leon nga manimalos sa wala mag-obey sa iyang ebanghelyo. Oo, ang Diyos may gugmaon at ang dili lang diakotob. Kaya ang Diyos balaan man nagmatarog na siya'y kaligot-got sa dautan, na siya'y judgment, na siya'y paghukom, ngukman niya ang tao. O iya kining ngukman sa ikaduhang kamatayon nga ang impyerno, nga na diha ang pagkangagot sa ngipon o paghilak adlaw o gabi. Pero dili buot sa Diyos nga maadto kamo ni anang dapita. Muna nagtawag siya nga maghinulsol kamo. Nagtawag ang Ginoo nga maghinulsol. Alam dili kita malaglag sa impyerno nga ikaduhang kamatayon. At ang kung magpagawi kita sa atong mga kasing-kasing, dili kita magpaubos at tubangan sa Ginoo. Kung magpadayon kita sa pagigugma sa sala, kung magpadayon ta sa pagpataas sa atong mga kaugalingon, kaya't laban sa impyerno gayod ang atong kapadulman, mga higala migsoon. Hinaot, mga higala migsoon, nga atong pamatiyon gayod, ato gayong pangitaon, ang kamatuoran. Kaya lahat ang mga tao nga maagto sa impyerno, nga dito wala na'y kagawasan, wala na'y kapasailuan. Sinahat ka, sampang, anapang grasya, na tungod sa kamaayos sa Ginoo, iyang ipadala yung bugtong anak kasi si Kristo, aron kita panalanginan, nga makabiyak kita sa atong tagsa-tagsa nga mga kasalanan, kaya dili na ito kaya biyahan ang atong mga sala sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot, ikinahanglan nato ang tabang sa Ginoo, mga higala, mga igsoon. Mukha na tinuod nga blessing nga ipadala sa Diyos nga mariyang bugtong anak, aron padalanginan kita nga makabiya sa tagsa-tagsa nato mga kasalanan. Kaya saan man ang nakailagan nga kaptangan, kwartahan ka, dako kag negosyo, nindot kag balay. Kung nagauna-una ka nga, i-bless ka sa Ginoo, kaya mo ka na, nindot ang imo nga sitwasyon diri sa kalibutan, nga adunahan ka, kwartahan ka, dili ka na mao ang tinuod nga blessing. Kay nagingon ang kulog sa Ginoo, what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Magkapupumantanan ang imong mga pangandoy diri sa kalibutan at ang imong kalag-balagyag sa impyerno. Sa kapuslanan ang mga butang, mga bahandi diri sa kalibutan, mga higala migsoon, kung ang imong sala wala na pasaylo. Nagingon si Jesus Christ na lisod sa dato, kung sa daadunahan ang makasulot sa gingharian sa langit, apan mas sayon pa sa kamilyo nga makasulod sa butas sa karayom. Mga higala migsoon, lisod kayo sa dato ang makasulod sa gingharian sa langit. Kaya nga naman, hinuon niya ang Diyos ang iyang kaptangan, ang iyang kwarta. Dili na siya masayag sa Ginoo. Kay dato man siya, mapalit niya ang dalan ng gusto niya, mauna niya. Mukha na walay pagsayag sa Ginoo. Muna, ningon si Jesus Christ sa batanon nga lalaki nga adunahan. Kung buot ka maging perfecto, kung buot ka makasulot sa gingharian sa langit, ibaligya nimo ang tanan nimong kabtangan o gihatag sa mga kabos o musunod ka kanako. Mukha na ang tudlo ni Jesus Christ. Kung wala kay biyaan, dili ka kasunod sa Ginoo. Ingon si Jesus Christ, si bisan kinsa nga buot musunod kanako, iyang
ilimod ang iyang kaugalingon. Pasaanan niya yung krus kada adlaw o nasunod ka nako. Inana, kahingkit ang sugo ni Jesus Christ. Apan wala imposible sa Ginoo, mga igala nagsuon kung kita musalig kaniya. Kaya Ginoo mo hatag o kusog, mga igala magsuon. Kung tinuod na natay pagsalig, pagsurrender sa atong mga kinabuhi. Kaya amo ka nang nasayran sa among mga kinabuhi, mga igala nagsuon. Dili sa pagmataas sa mga kaugalingon at pagpanghambog, mga igala nagsuon. Tungod lang yun sa grasya sa Diyos, nahimo namo mga igala nagsuon. Walay maayo ka natong tanan. Dili kami maayo. Dili po pasabot ka nagtindog kami dini sa inyo, nagsulti kami sa pulong sa Ginoo. Mga maayo na kami. Dili. Ang Diyos lamang ang maayo. Muna sa iyata mo salig, sa iyata mo tawag. Mga igala nagsuon.